Maayo. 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 Maayong udto ka pobre. Maayong udto ka pobre. Sa may tuyo ni mo. Ha? Si tuyo. Sa tuyo ni mo ay. Mangayo ko ni mo ginabang ba kay isikyo man giligi sa amo ah. Bisan dua lang gud ka kilong bugas. Kapobre. Sige dayon dili saka dili. Dili sud. Kay tagaan ta kag duha ra ka kilong bugas imong gusto. Ha? Dili kay tagaan ta kag bugas kay mulakaw baya unta ko kay ngita po ko grasya. Kapobre, asa naman po ka mulakaw kapobre nga nung siksi man ka? Asa naman sa ka mulakaw? Oh, mo ni mulakaw ko kay kanang magpabaksin nya. Kanang kuan, mo ni mo ako hatag mo. Ingon ka duha ka bugas, duha ka kilo bugas ti duha ka kilo bugas gihatag mo. So kuan nya dala niya tong kuan dito sa kusina na ako gibutang dito ni mga kuan kanang sardinas ug kuan. So kanang amping sa imong paglakaw kay isulbi kay kinabuhi karon narabay virus. Okay ka pobre. Okay ka pobre, salamat ani imong gihatag na kuan ug katong imong kuan. Okay. Salamat kay sa imong pagka matinabangon ka pobre. Nahulog mo. Kahirap ba ning mag-artista tayo, mag-vlogger ta? Ugma na sad, ugma ang sumpay sa ato ang drama. Salamat.